Naagor si Babes diha guro. Isulti na guro nako tanan unsay mga sekreto na kung apa si kabaw. Na gani eh. Ilan? Madawat ba ka niya, no? Ay, wa ko gipatuli mong mama ko. Bata pa ko. What? Wa ko gipatuli ka. Wa na. Nanguwag na ko. Wa pa ituli. Wala yan eh. Nagunhunar ba to siya da nga? Magminyo na daw mi? What? Saan eh? Minyo masaybawan ko. Di wa ko ituli. Wow kayo. Tawagan ako guro eh. Buton ako guro. Saan din? Yung silbi di ko katugan ng tagagabi. Ang lawom naging mataw. Eh, hello babes. Good morning, babes. I love you too. Babes. Babes, gusto ko mag-istorya taron babes. Na ako doon sa duldol sa imong balay. Naas gawas ba? Ni karsada. Oh babes. Makagawas ka kadiyot babes kay na ako'y tuyo ba kay gusto na ko isulti ligi nimo ligi na ako'y gusto siguro. Baw lang. Good news ba yan, babes? Sigurado ah. Ah, nagantay ka na dyan? O sige, palabas na ako. Puntahan naman na lang kita ha. Sige, bye-bye. Love you. Ano ko isasabihin ni babes? Siguro mapopropose na siya. Mapuntahan na nga. Sao na na? Hindi gawas na. Hindi gawas na. Sino mo kulbaan di ko na. Saan mo kulbaan di ko? Babes! Hoy, babes! Ang aga mo ah! Babes! Sayo ko eh, kay nako istorya niyo ba? Ano ba yung sasabihin mo sa akin? Excited na ako! Eh, importante lagi babes. Eh, Ano sabihin mo sa akin, babe? di ko makatuglig karon babes. Nang lawom yung mata na ko gid sigog na una gid. Ata eh. Mukhang alam ko na, babes, sasabihin mo sa akin na excited na ako. Ako lang ikuan ba kanang i-confirm ba nga labad jud ko nimo? Oo, mahal na mahal kita, babes. Duda, babes. Duda ka pa sa pagmamahal ko? Cross your heart. Oh, promise. Cross your heart. Promise nga! Kahit sino ka man, Sino mahal na ba nga mahal imor kita. ko pasakitan ba? Imor ko biyaan. Luuyan ako ani gyud. Hindi! Bisag pandak ko babes. Di ko taas. Dawat niya po ko nimo. Si babes naman, sabi na mahal kita eh. Eh, bisag wa ko'y kwarta babes. Kahit ano pa yan. Tanggap kita. Wa ko'y trabaho. Dawat niya po ko nimo. Oo, tanggap na tanggap kita, babe. Baho akong ilok. Dawat niya po ko nimo. Sabihin mo na, babes, yung sasabihin mo sa akin. Sabi mo, importante. Eh, basin ba nga kuan ba nga imor akong biyaan ba? Pasakitan ra ko nimo. Eh, tani gyud. Babes naman, oh, grabe kang Okay, wa ko'y paikot-ikot. tarong tulugan eh. Alam ko na yung sasabihin mo sa akin. Sure ka babes? Oo, alam ko mapopropose ka sa akin, babes. Sa propose. Sabi mo, importante. Di babes, akong ikuan nimo babes ba nga? Eh, di niya basin biyaan ko nimo ba nga mahibaw ka ba nga sa akong sekreto ba nga? Wa pa ko'y tuli. What? Isip pa ko. Di nga, joke lang. Ano babes, tinuod na. Wa pa ko'y tuli. Mo na ko kuan lagi. Ano? Yaks, di ka patuloyan ka ngayon? Abi na ko ka. Love niya pong kunimo. Nadawat rin mo babes, mahal niya pong kunimo. Ew! Dapat nagpatuloy ka muna bago ka nagjowa-jowa. Kaderi ka naman. Wala lagi na lagi tayo lagi. Ewan sa'yo, babes. Di ko Ayoko sa dito, eh, babes. di ko madawat. Ko sa karon. Babes, magpatuli ko. Eh, magpatuli ko. Ew, ewan sa'yo. Bahala ka sa buhay mo, babes. Di ka patuloy. Ew! Mao lagi na dayon lagi.